Ang dapita mga kaidol, nindot kay mga bato diri sa mga kaidol kay na mga design mga kaidol. But kung kasabot mo ana nga design mga kaidol murag kanji sign mga design mga kaidol. Ug napod siya kuan mga kaidol, mga bagis-bagis unsay di man wala dili man kabalo ang mubuhatan ang mga nitibo diri mga kaidol. So matingala nga lang ka mga kaidol kay naalay mga bagis-bagis mga kaidol. Nindot yung kayong mga bagis mga kaidol. Mao ni sa mga kaidol. Solid ni siya nga bato mga kaidol. Comment lang mo sa baba mga kaidol kung kabalo mo kung unsa ni siya nga bato mga kaidol kay murag ginagamit man siya og mga sil mga kaidol. So hangtod diri na lang mga kaidol. Salamat na lang sa inyong suporta o inyong panonood ug thank you for watching. Sige, bye bye mga kaidol.